Happy weekend mga kaigsuunan ug happy Sabat diha kaninyo. Aniya usab kita sa ato ang tulumanon nga mao ang takna sa pagtuon. Ug karon ani anata sa atong ikalima nga leksyon niining trimestre. Nagakalipay kami mga kaigsuunan tungod kay kamo nagapadayon sa pagsubaybay o pagtan-aw niining ato nga programa sa takna sa pagtuon. Apan sa dili pa kita magapadayon niini nga taknaa kauban nato gihapon ang ato ang member sa ato nga panel si Pastor Rudy Jimenez, ang ato nga Stewardship and Plant Giving Director sa South Philippine Union Conference. Atong hangyoon si Pastor Jimenez nga magadala sa ato ang pang-abli nga pag-ampo. Magampo ta mga pinalangga nga magsuonan, hamahan mo nga langit nun. Sa magpadayon kami niini nga programa aron among masabtan kaning imong mga balaan nga mga pulong labi na niini ikalima nga subtapiko sa leksyon tibok quarter. Yes, Lord. Palihog ipadala ang imong balaan nga espiritu. Gamhi ang amo ang tagsa-tagsa ka kaugalingon nga among mapahat gikan sa leksyon ngadto sa tanan nga nagapaminaw nga kaming tanan gidon Dios makasabot niini ug among Amen. mabatnan nga usa kami unya nga makadawat niini nga kamatuoran alang sa among pagkinabuhi ug pagpangalagad nga malahutayon diha kanimo. Yes, Lord. Salamat nga dili gyud nimo ihikaw ang among gipangayo. Salamat sa kaalam ug sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Nining tungura mga kaigsuunan, gusto namo i-greet og happy Sabat ang mga miyembro sa iglesia sa Palimbang, Sultan Kudarat, ang iglesia sa Badyangon. Nahibalo kami mga kaigsuunan nga kamo naga-tanaw o kanunay gyud nga nagasunod ni ining atong programa sa takna sa pagtuon. Amo sad i-greet mga kaigsuunan ang atong mga kaigsuunan sa tibuok nga kaumhan sa Southern Mindanao Mission, bisan pa sa Davao Mission o sa Northeastern Mindanao Mission. Happy Sabat diha kaninyo mga kaigsuunan. Pastor Jimenez. Amo pod ginapanimbaya ang atong mga minahal nga mga pangulo sa buhat, labi na gyud sa atong bag-o nga nahimugso nga misyon sa Central Mindanao Adventist Mission. Amen. Pinanguluhan ni Pastor Jerry Patalinghog, Pastor Porperio Lagunday o si Sir Dodong Torniado. Tanan nga mga directors o tanan nga mga opisyalis ingon man dinhi sa ato ang Mother Conference sa North Central Mindanao Conference. Pinanguluhan ni Elder Bacos, tanan niya ang mga kauban sa administrasyon o mga directors o mga field workers. Dito sa gatos kaumhan sa Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, bisan pa ang among mga pinilangga nga magisuunan nga nagasubaybay niini nga programa gawas sa Pilipinas, nga daghan kayong naga-text, nagapadala sa ilahang comment sa Facebook, sa ilang kalipay nga kani nga programa nagapadayon nga diin sila makakutlo pod og mga butang alang sa pagpasantop nining atoang leksyon panahon nining atong programa sa takna sa pagtuon. Amen. Salamat kita ni Pastor Ray. Okay, so ako po i-greet pagbalik ang mga kaigsuunan nato sa Tokyo International Church. Amen. Nga nagastanaw po ani, nagasunod sa to ang takna sa pagtuon. Gina-greet na mo kamo og happy Sabat diha kaninyong tanan. God bless you. Og sa atong pagpadayon karon sa atong pagtuon niining atong leksyon. By the way, ang atong leksyon nagauluhan og the seven seals. Kung atong tanawon ang binisaya nga Biblia, ang hubad niini sa Biblia nga binisaya, ang seal gihubad kini nga timbre. Pero mas gaan alang namo ni Pastor Jimenez ang paggamit sa termino nga selyo. So busa ang ato nga tema nga ang pito ka mga selyo o timbre sumala pa sa pinadayag. Akong hangyoon si Pastor Jimenez sa pagbasa sa atong memory text nga makit-an kini sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 9 ug 10. Ang pulong mga hinigugma nagaingon dinhi ug nga nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga nagaingon, takos ikaw sa pagkuha sa basahong linukot
ug sa pag-abli sa iyang mga timre. Kay ikaw mauman ang gipatay ug pinaagi sa imong dugo, gilukat mo ang mga tao alang sa Dios. Gikan sa tanang kabanayan ug pinulungan, ug katawhan ug kanasuran, ug gihimo mo sila nga usa kaging harian ug mga saserdote ngadto sa atong Dios, ug sila maghahari sa ibabaw sa yuta. Okay, salamat Pastor. Kung atong mahinumduman mga kaigsuonan sa miaging simana, sa atong pagtuon, natun-an nato ang pinadayag Kapitulo 4 o Kapitulo 5, diin atong nakita sa atong leksyon nga walay lain nga takos gayod nga moabri sa maong nga basahon. Gawas kang Kristo. Sumala niining atong teksto tungod kay siya namatay ug siya nagluwas kanato pinaagi sa iyahang dugo. Nga pinaagi kaniya, ikaw ug ako, igsoon, nahimong gingharian ug mga saserdotes ngadto sa Dios ug pinaagi niini nahimo kitang nakaangkon sa grasya sa Ginoo. So karon magasugod ta Pastor Jimenez sa atong kapitulo 6. Yeah, kay sumala din ni Pastore sa ato ang leksyon kaning kapitulo 6 pedayag. Padayon ni siya sa talan-awon o sa kaning panan-awon nga nakita ni Juan Revelador didto sa lawak sa trono sa langit nga matud pa dinhi nga nagapasundayag kani nga sa pag-abli ni ining mao nga basahon didto pod sa atong ending sa maging simana, panahon sa gi-describe dito ang panahon pagbukbo sa balang espiritu kato pa mao ni nga maablihan ang mensahe nga mukuyanap sa tanan nga makatawhan nga andam sa pagdawat aron sila usab makabaton sa silyo sa atong buhi nga Dios. Okay. So salamat mga kaigsuonan. Salamat Pastor Jimenez. Kung atong tanawon ang kapitulo 6 aron kini atong masabtan, gikinahanglan atong ibalik og tan-aw nato sa daan nga tugon mga kaigsuonan. Labi na sa Leviticus 26 versikulo 21 padulong ngadto sa 26 kay kini naghisgot mahitungod sa mga tunglo nga gihatag ngadto sa mga katawhan sa Dios. Apan gusto nako nga ato ning sabton mga kaigsuonan kay sa libro sa Ezekiel gitawag kining nga four severe judgment of God to His people. Apan dili ni siya mga kaigsuonan nga gitunglog yun sila. Apan kung atong tanawon ang katuyuan niini ngano nga gihatag sa Dios, sumala pa sa atong introduction sa atong lesson nagaingon, they were the disciplinary judgment by which God seeking to awaken His people to their spiritual condition. So makita nato din higitugutan ni sa Ginoo mga kaigsunan kay gusto siya nga mapukaw kita gikan sa atong katulugon espirituhanon. In similar ways, mga kaigsunan, naghisgot po dinhi karon sa pinadayag kapitulo 6 og upat ka mga horsemen o mga nagasakay sa kabayo nga kini mga kaigsunan, these are God's uses to keep His people awakened as they wait for Jesus' second return. So dili man lang di ay Pastor Jimenez nga kita gipukaw sa atong spiritual sleep, kundili gipukaw pagyud kita nga magpabilintak nga nagamata sa dili pa mobalik ang ato nga Ginoo. Okay, Pastore, sa ato pa muna magigsunan no amo gini ipasantop ninyo aron masabtan ginato ang libro sa pedayag mo to gi-quote ni Pastore ganina nga mo bis kita comparison between Old and the New Testament kay naa din ha muna sa Bible or kanini ang pagtuon nato sa Biblia giingon dito nga let the scripture explain for themselves. Mo explicar na siya muna nga ganyan gikutlo ni Pastore ang libro sa Ezekiel, ang Leviticus, unya naapon na siya comparison dinhi sa pedayag para nga ato gini siyang sa sinsilyo masabta nato kaning mga butang labi na gyud kay more on symbolic kaning ni ang libro sa pedayag. So balik ta Pastore katong imuhang punto din ha. Kung atong tanawon dinhi Pastor, mga kaigsuonan, atong punto dinhi makita nato nga kining mga
upat ka mga horsemen gigamit kini sa Ginoo aron ang iyahang mga katawhan dili masaag sa ilahang dalan. Ingon pa niya dinhi, God keeps His people on the right track by reminding them Amen. that this world, mga kaigsunan, that this world, it is as it now exists, is not your home and my home. Kaya usahay ma-enjoy na taaning kalibutan, mga kaigsunan, kung dili na ta pahinumduman sa Ginoo, mawala ta sa ato ang hunahuna nga naa di ay langit o mawala ta sa atong hunahuna nga kita langyaw lamang niini nga kalibutan. Labi nagusahay makaangkon tagdaghang salapi, mawala na atong hunahuna anang kanang gitawag nato nga langit nga giandam sa Ginoo. Igsoon, remember, this world is not your home and my home. We are just passing through. Ingon pa niya dinhi makita nato sa to ang leksyon karong simanaha nga ang una o ang makita nato dinhi nga ang una nga nagsimbolo dinhi mao ang gitawag nato nga nagamit og simbolo sa white. Kung atong white horse, kung atong tanawon, this symbolizes the purity of the message. Ug makita nato dinhi nga ang rider naapod siya'y gitawag nga gigunitan nga kaning bow. Basahon daw nato, Pastor, ang pinadayag, Kapitulo 6, versikulo 2. 6:2 gingon, og nakita ako og tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo. Og ang nagkabayo niini may pana. Pana. Og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong og siya milakaw nga nagmadaugon og aron sa pagpanaog. Okay. Sa dili pa nato ni sinsilyohon yun. Pag ayaw mga kaigsunan, gusto natin mo nga ipaybalo diha kaninyo nga sumala pa sa ato ang leksyon ang kining pana mga kaigsuunan nga gidala sa ato ang nagsakay, nagkakabayo. Og aduna siya'y purong-purong. Buti pasabot ani mga kaigsuunan, riding a horse with a bow in his hand while conquering his people's enemy. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga ang Dios wala gyud siya nagpabiya kanato. Ug sama sa atong natun-an sa miagi nga naghisgot may tungod sa purong-purong, ang Greek word ani is Stephanos. Kining Stephanos mga kaigsunan naghisgot kini mahitungod sa crown of victory. Nan atuan nato ang mao nga una nga selyo mga kaigsunan nga mga ito yung gitawag nato kaganiha nga kabayo nga puti nagrepresentar mga kaigsunan the purity color. The color white is regularly associated with Christ ug ang iyahang mga sumusunod. So makita nato dinhi mga kaigsunan, the first seal described actually mao ang pagkuyanap inubanan sa gahom sa balaang espiritu ang mensahe sa tibuok nga kalibutan ni adtong tungora labi na sa panahon sa mga apostoles sa panahon sa Pentecost. Og atong hibaluan, Pastori, nga kaning pagmensahe naagi mo dawat, naapoy mo dumili. Mao na nga ang ato gyud paningkamutan mga panilangga nga magsunan samtang nagalihok pa ang balaan nga espiritu. Kay dinhi mo man nga mo come in ang balaang espiritu aron maoy mo pasantop sa mensahe nga gipadayag o naa sa mao nga inablihan nga basahon nga mauto ang silyo sa Ginoo nga diin ipakuyanap niya kung mahimos mao magani ang handom iwali ang maing balita sa tibuok yun kalibutan dapat tanan yung mga katawhan maminsahian mo ni ang gihimo sa ato karon nga iglesia sa mga suok nga dapit sa kalibutan naa natay mga mensahero ang dili maabot sa mensahe natay mga media ministry natay mga radio mga telebisyon uban pa nga sila gyud impossible dili mahimong inosente sa kamatuoran nga gipasantop sa Ginoo spreading of the gospel. Yeah, kung atong tanawon mga kaigsuonan no kining atong una nga silyo, the first seal nga mao ang puti nga kabayo o ang naglingkod kaniya, nagsakay kaniya, adunay pana o aduna siya'y kaning gitawag nato nga purong-purong, aduna ni kalambigitan o parallelism didto sa 7 ka mga iglesia. Labi na ang iglesia sa Ephesus. The first Nga church. nagaingon dinhi nga that is
representing literally or historically ang gitawag nato nga Apostolic Church. Kung atong tanawon nagisgot si Pastor Jimenez nga kita magpabilin yun nga matinumanon. Bisan si Apostol Pablo, pakisupalihog daw Pastor Jimenez, basaha ang Colosas Kapitulo 1, versikulo 23, kay mauni tambag ni Apostol Pablo sa matag usa ka nato nga naa sa ato ang pagtuo. Colosas 1:23. Kung kamu magapadayon gayud sa pagtuo, dili matarog, malig-on, dili mo bulag sa paglaom sa maayong balita nga inyong gipatalinghugan, nga gikawali ngadto sa tanang mga binuhat sa silong sa langit, ug nga niini ako si Pablo na himong ministro. So, maunay tambag ni Apostol Pagkanindot. Pablo mga kaigsuunan, nga kita magapabilin, nga ligon, magapadayon, dili matarog. Mura og dili lang yung ligon, dili gyud matarog. Busa mga kaigsuunan, usa kini nga pagpadasig kanato nga bisan pa sa una nga iglesia, nga gisimboluhan kining una nga timbre or selyo, mga kaigsuunan, mao ang ilahang pagtuo, ang purity sa ilahang pagtuo, nagpabilin sila nga matinumanon. So, magapadayon ta, Pastor Jimenez, sa ikaduha nga selyo. Before ana pastor, ang nakanindot ba kung nakita niya sa itong leksyon, kay atong yung dimansyonan, ang nagkabayo dito ginganlan siya nga mananaog. Padayon siya nga mudaog. Unya dinhi sa punto pastor, akong ganahan ipasantop before tamad to. Ingon dinhi, in Christ we are on the winning side. Yes. Regardless Amen. of our immediate circumstances. Muna mga pinlangga ang magisuunan, kung naata sa Ginoo, naagid ta sa dapit o sa kilid nga mananaog kauban niya, pabilin gid ta, di gid ta mangita paglain nga matud pa nila lain nga maayong balita, wa nay laing maayong balita, mao na ni ang ato karon nga gibarugan ug ato ang gikuptan. Mao na, salamat Pastor Jimenez sa imong pag-remind ana nga punto nga bisan pa unsa ang atong sirkumstansya. Kung naata diha sa kilid o naata sa nakauban ta ni Kristo mga kaigsunan, sigurado ang atong kadaugan. Murag yung kanang wanag yun tay kapildihan. Wala na. Tungod kay naa si Kristo kauban nato. Sure na so, kadaugan. Sure na. Sure na siya. So, mo na ang una nga selyo nga giablihan sa takos nga maghatag kanatog kadaugan nga mao si Kristo. Karon nato ang ikaduha o ikatulo nga selyo. Palihog daw basaha Pastor versikulo 3 ug 4. Okay, Kapitulo 6, 3 ug 4, og sa pagbukhad niya sa ikaduhang timre, nadungog ko ay ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka, og migula ang lain na usab nga kabayo nga mapula. Og ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta, aron ang mga tawo magpinatyanay ang usa sa usa, ug siya gihatagan og usa kadakong espada. Okay. So, ang una nga kabayo, puti. Karon ang ikaduha, Pula. mao ang pula. Kung pula, o sa may pasabot anang pula, Pastor, kay kining pinadayag, simbolo man gyud siya, ato datan-awon, o sa may pasabot anang pula. In other words, ato pa pula, murag dugo, no? Dugo. Na ang nagkabayo, gitawagin, dako siya, adunay espada, unya lingon din, giablihan niya, unya naa siya sa pagdaot o pagpamatay. O ang atong leksyon, lingon din, the second seal describe the consequences of rejecting the gospel, beginning in the 2nd century, as Christ is waging spiritual warfare through the preaching of the gospel. So the forces of evil render into strong resistance. Inevitably, persecution follows. So the rider does not do the killing. Instead, he takes peace from the earth as a result of persecution inevitably follows. So, makita nato din mga kaigsuunan nga kining pula, nagsimbolo kini sa mga dugo, sa mga katawhan sa Ginoo nga gilutos sa diha nga nahuman ang grabe kadasig nga pagwali mga kaigsuunan. Ang nisunod ana mao ang paglutos na
sa mga nakumbertir, mga matinumanon, nagpabilin nga matinumanon nga mga katawhan sa Ginoo. Gipaagas ang ilahang mga dugo. Kung atong tanawon sa Matthew Kapitulo 10, versikulo 34 nagingon, "Think not that I came to send peace on the earth. I came not to send peace, but a sword." Ang budi pasabot ani mga kaigsunan nga sa pag-anhi niining o pag-abli niining nga silyo mga kaigsunan, timan-an nato ha nga dili ang nagsakay sa kabayo mo'y gapamatay. Ang iyahang gibuhat lang, gikuha niya ang paghidait Pakigdait. o pakigdait nga mao'y hinungdan nga ang mga tao nagpinatyanay. Buti pasabot ana mga kaigsunan, ang mga katawhan sa Dios gitugutan sa Ginoo nga pagalusot-lutuson ug mahimong mga gitawag nato nga martir tungod sa ilahang pagtuo, tungod sa ilahang pagsalig ngadto sa Dios, nahimo silang nagmatinumanon sa ilahang pagkinabuhi diha kaniya. In other words, Pastor, tingali kanini nga panghitabo mo nini ang during ni siya katong Dark Ages nga gilutos unya ang mga tao did-an sa pag paminaw sa pulong sa Ginoo. Kung gani hitabo to nga ang Biblia gitaguan dili na ipabasa kay kadtong nagsunod ni ana mo ning giingon ni gi-describe nga sila gipamatay. Pero nindot kay ito nga punto makisunan, dili ang nagsakay sa kabayo mo'y nagpatay, kundili nagpinatyanay ang mga tao tungod ni ini nga panghitabo sumala sa buti pasabot ni ini nga silyo sa ikaduha. Kung atong tanawon pod mga kaigsuonan, alang nako nga personal no sa akong Sabot. spiritualize ani nga kahimtang is that dili lamang literal nga namatay o gi-persecute ang mga katawhan sa Ginoo. Dili lamang nga literal nga ilahang pisikal nga dugo mo ilahang gisakripisyo, Pastor. Una, okay. Alang nako, Yeah. kun dili niining tungura gisugdan sa kaaway o gihimo sa kaaway ang pagpatay sa ilahang pagtuo. Gusto sa kaaway nga mawala ang ilahang relasyon ngadto sa Ginoo og ang resulta niini daghang mga dugo sa mga matinumanong katawhan sa Dios maoy ilahang naangkon. So resulta niini mga kaigsuonan nga persecution kung atong tanawon mga kaigsuonan usa kadako nga hagit alang sa mga katawhan sa Dios sa pagpabilin nga matinumanon. Og ang resulta sa iglesia nga gikan sa una nga madasigon, paspas kayo ang pagtubo sa diha nga gi-persecute mga kaigsunan, nidangat ta didto sa ikatulo nga silyo. Okay, tanawon na to Pastor, bersikulo 5 ug 6. Okay, nagaingon dinhi og sa pagbukhad niya sa ikatulong timre, nadungog kong ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, "O Marika, og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo, og ang nagkabayo niini may timbangan diha sa iyang kamot. Og nadungog ko nga ang daw usa ka tingog nga diha sa taliwala sa upat ka mga buhing binuhat nag-ingon, kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa usa ka litrong trigo, og kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa 3 ka litrong sibada, apan ayaw pag-unsaa ang lana ug ang bino." Okay. So kung atong tanawon dinhi adunay mga pipila dinhi Pastor nga mga butang gisgutan dinhi na ay timbangan, na ay gitimbang nga kung moingon ta aning wheat. Pagkaon man gini. Pagkaon o wheat. Oh, pagkaon man gini siya. O niya naapod dinhi ang lana ug ang bino. Ato ning tagsa-tagsahon tan-awon niining mga butanga mga kaigsuonan. Kay dinhi sa Pilipinas, ang mura gitawag nato nga staple food nato mao ang gitawag nato nga rice. Oh. Okay, rice. Pero sa ubang nasod, ang staple food nila dili gyud na pwede mawala ang bread. Okay? Barley. Di gyud na siya pwede mawala. Apan kini mga kaigsunan, niabot man gyud ang tunga-tunga sa ato ang pagtuon. Mag-break sa tauna ay hanato ipadayon
kining gitawag nato nga unsay buot pasabot ni ining mga butanga. Amen. So, ayaw mong hawa mga kaigsunan, kaysa dili madugay, mubalik ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuunan sa ato ang pagtuon. Murag nagkalami ni aning atong discussion karon naa nata sa ikatulo nga selyo mga kaigsuunan nga mao ang itom nga kabayo. Kung ang pula kaganiha mao mga kaigsuunan mao ang nagsimbolo sa mga dugo, karon ang itom mga kaigsuunan murag nagsimbolo pud ni sa usa ka butang nga maoy dangatan sa atong iglesia. Apil kini ang pagtimbang. Kung timbangon gani ang pagkaon, Pastor, muingong ko nga nahinumduman ako sa unang panahon nga magkalisod-lisod na gani og kaon. Di naman yung ka makapatuyang. Yeah. Bahin-bahinon na gina. Ako nahinumduman ang among ginikanan kaniadto. Paglingkod namo sa lamisa, nana kay kanon, nana kay sudan, o wala na gina siya refill. Mao na gina. So mga kaigsunan, buti pasabot ani nga mura og pigado gyud ang pagkaon ni ining panahona. So, to eat bread by carefully weighing, ingon sa ato ang leksyon, denoted great scarcity or famine. So, pasabot aning bread dinhi, Pastor, sa ato ang pagtuon. Kani, Pastor, at least pwede ning ato ang iliteral nga mo ning nitabo nila lisod o ato po ni aplikar sa ato ang espirituhanon. Nga unsa pud kalisod sa mga tao nga inay unta nga mudawat las kamatuoran pero doon na lagi mga paglutos, doon na mga problema nga nahitabo mo hinungdan nga kaninia ilagyud na sinati during the third seal. Sumala din sa ato ang leksyon. Ang kabayo itom unya naapo diha ang nagkabayo. Alam ka gadalag timbangan unya mahal kaayo ang imong palaliton kay isa ka adlawng trabaho gamay ra kaayo ang imuhang di gani paigo sa bisan gamay nga pamilya ang magakaon. Muna atong ma-imagine ba unsa gyud ang ilahang paglutos o kanini ang kalisdanan nga ilahang na tagamtaman niini nga panahon. So makita nato dinhi mga kaigsunan, salamat Pastor. The third seals ingon pa niya dinhi points to the further consequence of rejecting the gospel. So mauni ang samputanan mga kaigsuunan nga atong isalikway ang maayong balita. The beginning of the 4th century, ingon pa niya dinhi, as the church gained political power, if the white horse represent the preaching of the gospel, the black horse represent or denotes the absence of the gospel and the reliance on human tradition. Mo na ginhitabo mga kaigsuunan nga kaniadto sa puti ang kabayo, grabe kadasig ang pagkuyanap sa mensahe. Apan pag-abot ni ining itom nga kabayo mga kaigsuunan, nagpakita na kini nga ang mga tao wa na mitagad sa maayong balita kay sila nagpabilin na nga nagsalig sa ilahang tradisyon, nagsalig sa ilahang kaugalingon mahimo aron makaangkon sa kaluwasan. Mauning panahon mga kaigsuunan nga ang Biblia gitaguan. Mauning panahon nga ang mga Waldenses human nga sila gilutos, nanago man na sila, gibawal ang Biblia. Pagpanago nila, di man sila makabasa sa Biblia, di sila kasimba o dayag. So nagtago-tago sila og simba. Unya, ang maong bahin sa Biblia, mga kaigsuunan. Kaya di man sila kadala og Biblia, ilahang gipangkopya na mga kaigsuunan, pinaagi sa ilahang mga kamot. Ug mo na gipanagtag sa mga tao didto sa palengke. Aron lamang makaminsahi mga kaigsuunan. Ug ang resulta mga kaigsuunan, ang panahon nga nakita nato dinhi sa ikatulo nga silyo, mao kini ang tigutom. Sumala pa ni
Amos mga kaigsunan. Ganahan ko ani, kung ato ning basahon pasor sa Binisaya, kaning pulong ni Amos, kingon pa niya dinhi nga, behold in the last days. Pero maayo gini sa ato ang Biblia basahon, Amos Kapitulo 8 mga kaigsunan, versikulo 11 ngadto sa 13. 8:11 taman sa 13. Ani karon ang mga adlaw mo abot na. Aha. Nagaingon ang Ginoong Hiyuba nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Hiyuba. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat o gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Hiyuba og sila dili makakaplag niini. Niadtong adlaw ang maanyag nga mga ulay ug ang batanong mga lalaki mga luya tungod sa kauhaw. Grabe mo ng sitwasyon mga kaigsunan. Remember, nahitabo na ni siya. Pero, mahitabo balik mga kaigsunan sa umalabot nga panahon. Remember, history will repeat itself. So, morning nasinatian sa atong mga, kasinatian sa atong mga kaigsuunan ni adtong panahon na sa ikatulong selyo. Grabe gyud kauhaw sa maong mensahe o sa pulong sa Ginoo. Abi nimo pastor, na hinumduman nako ang senaryo sa diha nga si Mark Finley. Nagwali didto sa usa ka dapit nga diin ang komunista nga dapit nga pag-abot sa Biblia nga ilahang gidala mga kaigsuunan, gibahin-bahin sa mga tao kay di man maapod ang Biblia, by book sa Bible ang ilahang gibahin-bahin. Grabe sila man to ito. Marag man na siya kato pag-upin bitaw sa komunista. So makita nimo kung unsa kauhaw sa mga tao sa pulong sa Ginoo. Sa ato pa, pastor, bulahan kita karon no kay at least bisag asa ta na ay na atong mabatnan ang kamatuoran. Pero during this time, o gani dunay mga dapit itong imong gisulti lagi nga sa experience ni Elder Mark Finley nga ila na lang ang mga panid sa Biblia gibahin-bahin nila para lang yung mabasahan nila. Og mauni ang nakanindot sa atong leksyon kay ma-reminded ta makaisunan niya malig-on ta. Sige, pastor. So mao na hinungdan nga naa dinhi kay gusto gyud sa Ginoo nga magpabilin sa atong right track ug mahinumduman nato mga kaigsunan nga this world is not our home. Amen. We are just passing through. So padayon ta mga kaigsunan sa ikaupat nga selyo. Versikulo 7 og 8. Og sa pagbukhad niya sa ikaupat nga timri, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat nga nag-ingon. Umari ka, og nakita ako og tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo, og ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon, og ang Hades nagsunod kaniya, og kini sila gihatagan og kagahom aron ilang dag-on ang ikaupat kabahin sa yuta sa pagpamatay pinaagi sa espada og sa gutom og sa kamatay og pinaagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. So makita nato dinhi nga ang kolor lang daan mga kaigsunan. Luspad. Kaning luspad gani mura og nagi Way kaon. nagi ni problema kay kumala pa sa dinhi sa ato ang leksyon ang Greek word nga gigamit o chloros. Kaloros. Ang chloros mga kaigsunan sumala pa dinhi ashen gray color nga mura og naghulagway kini kanabitaw decomposing nga bangkay. Kanang bangkay nga o sa kita naga kung sa Tagalog pa ni siya naagnas na bangkay. So naga-decompose na ba? Amo na kulor nga wa na gyud. Wa gyud paglaom. Himalat yun. Di lagi yung himalat yun kanagi wa na luspad na gyud. So ang maayong balita dinhi is that bisan pa ingana ang kahimtang mga minahal nga mga kaigsuonan ang ikaupat nga selyo ang iyang nakitaan, the good news is that the power of death and Hades is very limited. They are given authority only over a part of the earth. Ug ang maayong balita, Jesus assures us. Ang Dios naghatag natog kasiguruhan nga nagaingon siya sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 18 nga anaa kaniya
ang yabi, ang susi sa Hades ug ang kamatayon. Busa mga kaigsuonan, makit-an nato dinhi nga ang maong kolor sa maong nga kabayo ang iyahang nga gipahinumdum kanato nga ang maong nga kahimtang sa atong iglesia, kahimtang sa mga tumutuo diha kang Kristo niining panahona. Sumala pa sa atong leksyon mga kaigsuonan, nagingon siya dinhi nga during the apostolic times, the gospel rapidly spread through the world. Amen. Pagkahuman niya na, ang nisunod mao ang gitawag nga persecution by the Roman Empire from the end of the 1st century to the beginning of the 4th century. Paghuman anang persecution mga kaigsunan, grabing lutos, patay sa mga Kristohanon, dili makabasa og Biblia, nangaluya ang ilaha nga mga pagtuo, ang uban ni give up sa ilahang pagtuo, ang uban nga nang kanabitaw di na mo mubarog sa ilahang Compromise. tinuuhan, ang ilahang gihimo ni compromise na lang yun sila mga kaigsuonan. The third seal points to the period of compromise of the 4th and 5th century, which was characterized by spiritual famine caused by the lack of the Bible and its truth leading to the dark ages. Mao na tingi mong gingon kaganiha, Pastor, nga mao na ni ang padulong didto sa Mangit-ngit na mangit-ngit katuigan. nga mga katuigan. Grabe. So kung atong i-describe mga kaigsuonan kining mga panahona, mao ning panahon nga ang pagtuo, ang pagkamatinumanon sa mga kaigsuonan, grabe gyud ang pagsulay. Apan dunay maayong balita dinhi mga kaigsuonan, kay dili lamang bisan pa kulang ang maong tinapay, pulong sa Ginoo, apan naghisgot dinhi sa balaang espiritu nga mao ang oil ug ang gitawag nga bag-ong lana. Tanawon daw nato mga kaigsunan, ingon pa niya dinhi, the 4th seal amply described the spiritual death that characterized Christianity for nearly 1,000 years. So makita nato dinhi kung giunsa sa mga katawhan pagbarog sa ilahang pagtuo. Ang oil, sama sa atong nakita, panahon ni Samuel, mo'y gigamit nga pag-anoint ngadto kang David. Ingon pa niya dinhi, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of Jehovah came mightily upon David. So makita nato dinhi nga oil symbolizes the Holy Spirit nga gikan sa Dios. Mausab didto sa buhat. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga ang balaan nga espiritu bisan pataliwala sa makuyaw nga espirituhanong kahimtang sa mga katawhan sa Ginoo, wala mobiya sa iyahang mga katawhan. In other words, Pastor, bisan pa naa ni ana gitawag mangit-ngit nga makatuigan, na ang mga paglutos, pero di gid ta talikdan sa balaang espiritu. Available gid siya kanunay, di gid na siya inunta nga mawala sa ato kung ato lang siya kanunay nga abi-abihon ug sundon. Dayon ang kamatuoran nga nabatnan sa makatawhan, muni ang ato ang paglaom nga bisag maginaunsa ang kalibutan tungod kay naata sa kiliran ni Ginoong Hesus, makadaog kita. Amen. Magmadaugon kita. Amen. Okay. So, makita nato dinhi mga kaigsuonan nga bisan pa sa panahon nga walay umuingon ta nga ginadili ang pagbasa sa balaang kasulatan, the Holy Spirit is still at work. Nagapadayon siya sa pagbuhat nganhi kanato mga kaigsunan, aron lamang malig-on kita, aron lamang makaangkon kitag kadasig sa pagsunod diha sa Dios. And that ni apa mga kaigsunan ang usa ka butang nga kinahanglan ato ning timan-an. Salvation is still available to all Amen. who seek the truth. Praise the Bisan pa sa malisod nga kahimtang espirituhanon, ang kaluwasan nagapabilin nga available sa bisan kinsa nga nagapangita sa maong kamatuoran. So, Pastor, dili gyud no, makisunan, di gid ta magsalig
nga ang kaluwasan abirto pa, available pa, kay ay mong kalimot nga dunay panahon nga kanapod nga kaluwasan, sirhan. Mao. Ani anang panahon na unya, ulahin na unya ang ato ang pagdesisyon. Mao. Busa alang sa amo nga nagapaminaw nga makisuunan o makigalaan, this is the right time to accept while salvation still open to everybody. Mao na ang gisulti ni Apostol Pablo, now is the day of salvation. O gusto po nako ni tagaan og pagtagad kay kanunay nako ni madunggan pastor nga gibiyaan na sa espiritu. Espiritu. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang balaang espiritu sumala pa niini sa ato ang leksyon, dili gyud nagabiya kanato. Kita mo'y nagabiya sa balaang espiritu hangtod moabot ang panahon nga di na gyud ta kadungog sa iyahang pagtawag. Mo na nga I would like to remind you mga kaigsunan nga ang balaang espiritu wala nagabiya kanato. So adto ta pastor sa ikalima. Ikalima. Nga selyo o timbre. Makitaan kini sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 og 10. Okay, versikulo 9. Og sa pagbukhad niya sa ikalimang timre, nakita ko nga silalom sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios og tungod sa pagpanghimatuod nga ilang gihimo. Og sila na nagsinggit sa makusog nga tingog nga nagaingon, ula bawng magbubuot nga Ginoo, balaan og tinuod unsa ba kadugay ang dili pa nimo paghukom sa mga nagpuyo sa yuta ug sa pagpanimalus, batok kanila tungod sa among dugo. Ito pa, kini nga silyo mga kaigsunan sa diha nga giablihan ang mao nga silyo, nadungog ang mga pagbakho ug paghilak sa mga gipamatay. Numduman nato nga gikan sa kusog nga pagwali sa mayong balita, gipersecute og daghan o gipamatay hangtod na nga luya nahimo ng luspad ang maong pagtuo sa iglesia mga kaigsunan. Og niining ikalima nga selyo mao na ni ang maong gitawag nato nga pagtawag sa mga nangamatay diha sa Dios. Anus-a siya magabalos ngadto sa mga nagpersecute ngadto kanila. Apan dunay usa ka butang dinhi mga Pastor Jimenez nga kinahanglan tagan natong pagtagad kay basig dili nato ni makuha og tinuod nga kahulugan niini. Kaning gitawag mga kalag diha sa ilalom sa altar. Mura mo sukwahi mani sa ato ang pagtulunan nga human nga mamatay ang usa ka tawo, wala pa siya kahibaluan na, wala na siya kalibutan. Unya kinamay kalag di ay. Kung atong tanawon unsa man kining pasabot ani sa imuhang pagtuon pastor pagtan-aw niining atong leksyon. Naghisgot ba kini may tungod sa state of the dead? Dinhi mga pinalangga ang magisunan, Pastor Ray. Naingon dinhi kanid wala ni mag-address ngadto sa kanato ang kahimtang si minatay. Patingon dinhi ang tekstos padayag klaro nga naghisgot nga kani siya simbolikal. Nagaiko sa sugilanon ni Cain ug ni Abel sa Genesis 4:10 ug 11. Unya kaning altar sa kaning birth offering sa Hebreo nga sanctuaryo nga nagaingon dinhi, this is the object in the sanctuary where anything happens in at best in Leviticus 5:9. So, ang mga kalag ilalom sa altar are not in a disembodied state in heaven. The altar of birth offering represent the cross of Christ and the persecution of believers, things that happen on earth, and the martyr comes to life again only at the beginning of the millennium. Okay. So, makita nato gyud nga tataw gyud pastor no nga dili ang mga katong mga tinuohan nato nga ang kalag mao'y kanabitaw nigawas sa tao human nga namatay siya, dili na mao mga kaigsunan kay ang balaan nga kasulatan diha sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7 makit-an nato dinha nga ang kalag mao mismo ang kinatibuk-an sa tao. Kay ang gibuhat sa Dios mao ang buhi nga kalag. So kung atong ipadayon dinhi ang pangutana sa bersikulo 9 ug 10 sa mga gipamatay tungod silahang pagtuo, gitubag diha sa bersikulo 11 mga kaigsuonan. Tanawon nato ang gisulti sa bersikulo 11. Unya ang matagusa kanila gihatagan og maputi og tag-as nga bisti.
o gisugo sa pagpahulay una sa makadyot hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilang mga masig kaulipon o mga kaigsuunan nga pagapatyon usab maingon kanila. Okay. So, but ba pasabot, ani, kay kaning ilahang, ang pangutanan nila nga, Unsa? kanusa man, sila makaangkon sa pagpanimalos. Ang gihimo sa Dios, mga kaigsuunan, gitubag sa versikulo 11, the martyr saints were given white robes. Gitagaan sila og puti nga bisti. Nga kini nagrepresentar, mga kaigsuunan, sa Christ's righteousness, nga kini magahatod ngadto kanila sa gitawag nga vindication sa unsay nahitabo ngadto kanila. His gift to those who accept His offer of grace. Ingon pa niya nga mauni ang iyahang gasa ngadto kanila. Apan adunay usa dinhi nga butang nga kinahanglan pod atong tagano pagtagad. Kay nagingon man dinhi nga maghulat sila hangtod makumpleto ang numero. At pabot ba pasabot ani pastor nga nagyugidaghanon lang nga gipili sa Dios nga ataman ra ni dinhi ni kakumpleto ani. Wana. Mo ba ni buti pasabot ana? Nagisgot og numero. Oh, kung atong sa tanawon. Butsel. Dingon pa niya dinhi sa verse 11 nga hangtod nga makumpleto ang gidaghanon. So kung atong tanawon dinhi sa pinadayag, Revelation does not talk of a number of martyr. Amen. Mato nang bantayan, mga kaigsunan, martyr saints, to be rich before Christ will return. But the completeness regarding their karakter. Amen. Akong nahinumduman, Pastor, ang gisulti ni Mrs. White. Unless the character of Christ is fully reproduced in His people, then He will come. So, muna gipaabot sa Ginoo, mga kaigsunan. Kung atong tanawon ang atong leksyon, wala kini naghisgot og numero. Literal nga Nga numero. literal nga numero. Kundili naghisgot ni siya nga paabuton ang mga kaigsuunan nga makit-an ang kinaiya ni Kristo sa ilahang mga kinabuhi. Hinumduman nato, mga kaigsuunan. Klaro ang gisulti ni Mrs. White. Diha sayang sinulat nga ang atong mga karakter o kinaiya, mga kaigsunan, dili ni pag-ailisan pagbalik ni Kristo. Gikinahanglan kini mausab na before pa siya mobalik dinhi sa kalibutan. So mo ni atong challenge mga pinlanggamusonan, Pastori. Nga amo gyud ato ang kanunay iampo nga unta sa matag adlaw mo replika ang kinabuhi o kinaiya ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Kay kun kana mo'y makita personally sa ato, daghan gyud ang makatawhan nga makakaplag unya makapadayon nga magabarog bisan pa man niining mga panghitabo nga paglutos niini nga panahon. Umao. So makita nato, mga kaigsunan, nga kining ikalimang nga silyo o timbre mao kini magahatod kanato padulong ngadto sa gitawag nato nga reformation. So adtuan nato karon ang ikaunom. And by the way, mga kaigsunan, ayaw mo katingala kay muhunong taani sa ikaunom. Kay ang ikapito mo'y apil ni siya sa ato ang sunod nga Simana. leksyon, susunod nga simana, ang ikapito nga atong leksyon, mga kaigsuunan. So atong tanawon ang ikaunom nga selyo, kung unsay nahitabo. Versikulo 12, og sa pagbukhad niya sa ikaunom nga timre, mitanaw ako og ania karon miabot ang usa ka dakong linog og ang adlaw nahimong maitom ingog panapton nga hinimog maitom nga balhibo, ang tibuok nga bulan nahimong daw dugo og ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta, maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoyng higira, sa diha nga kusok-kusuhon na kini sa makusog nga hangin. Og ang langit na hanaw, maingon sa usa ka basahon nga gilukot, og ang tanang kabukiran og kapuluan na nga balhin gikan sa ilang matag usa kadapit. Okay. So makita nato dinhi, mga minahal nga mga kaigsuonan, naghisgot kini og mga ilhanan. Unya kay naghisgot man ta ganihang Pastor Jimenez nga ang libros pinadayag mga simbolo. Unsay may atong ikasulti ani karon nga nang bulan nahimong daw dugo, lingit-ngit unya na ay earthquake o linog. Kung atong tanawon ani mga kaigsuonan, morning panahon nga kung atong tanawon isa kining
pulong nga gigamit. Ingon pa niya dinhi sa atong leksyon. The use of the word as or like paints a picture of an actual thing or event. Amen. The sun become black as sackcloth. So, ato ning kuhaon ni siya nga literal interpretation. Tungod kay, mao na ang gisulti sa to ang lesson. The moon becomes like blood, and the star fell to the earth as the fig tree. So kung gamiton gani dinhi sa pinadayag ang pulong nga as or like, pwede nato na siya nga interpret as literal. Literal. Kini karon dinhi sa to ang dapit murag dili kaayo nato ni maklaro pag-ayo kay wa man ta kaagi ini apan kung muadto ta sa mga Kristohanon didto sa western world diin kini nahitabo kay kini aktual kini nga nahitabo mga kaigsunan sumala pa sa mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. Oh, mamani pa to ang ato ang usa sa mga fundamental doctrine, ang mga signs before Christ will come. So mo na gikutan dinhi nga ang pang-adlaw mungit-ngit, ang bulan dili na mahata og kahayag, dayon ang mga bituon mga tagak. Kani niya dinhi gini ang mga date nga gisulti. Mao. So makita nato dinhi nga paghuman gyud mga kaigsunan. Paghuman gayod sa Great Tribulation niadtong 1798. Amen. Diin na nahuman ang paggahom sa mga mangit-ngit nga mga katuigan sa kalibutan, nahitabo kini nga mga hitabo pananglitan kaning kusog nga earthquake, the Lisbon earthquake ni adtong 1755. O gisundan kini ni adtong Mayo 19, 1780 ang gitawag nato nga dark day or pagngit-ngit sa adlaw. So, literal kini nga dili gini ma-explain sa mga siyensya, dili ma-explain sa NASA ngano nga nahitabo ni siya. May 19, 1780 og na-eksperyensyahan kini dito sa Eastern New York, na-eksperyensyahan kini dito sa Southern New England og nahimo pod mga kaigsunan ang talanaawon nga katingalahan nga kini gitawag nila nga spectacular meteor shower over Atlantic Ocean in November 13, 1833. Mao kini ang fulfillment ni ini nga prophecy nga Revelation chapter 6 verse 12 to 14 nga kini nagdala mga kaigsunan series of revivals to the realization that Christ's second coming was near. Amen. So, dugay na ni mga kaigsunan, apil ni sa ato ang doktrina nga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. So, makita na to mga kaigsunan nga dakog yun ning pahinumdum ka na to. Kay gusto yun sa Dios nga ang iyahang makakatawhan dili yun saag mga kaigsunan sa ilahang dalan apan magpadayon sila sa paglakaw kauban ni Kristo, kauban sa pagdasig sa balaang espiritu nga magpabilin nga matinumanon diha sa atong Ginoo. Pastor Jimenez. So at least nadunggan ito magkasunan o atong nasabtan nga kani nga mga silyo nga giablihan ang basahon. Nagpasabot na siya nga mauni ang mga panghitabo na ay mga panghitabo nga nangagi na unya naapoy mga umaabot pa sa atong kapanahunan. Ang nakanindot lang yun kaayo mo na importante yun nga ato gining tunan uban sa pagampo ang ato ang leksyon kay taliwala nining tanan mahitabo man ni nga kahimtang magpanik man ang kalibutan o ang mga tao daw dili nila masabtan ang ilang mga pagbati usag-usa pero kung ikaw anaagyo diha sa kiliran ni Ginoong Hesus Amen. 100% nga kita gyud makabarug ug kita maandam nga di kita angay mabalaka niini nga mga panghitabo. Amen. So mga kaigsuunan, ang atong oras di naman yun mo tugot. Apan gusto na mo ibalik diha kaninyo pagpahinumdom nga sa atong pag-alagad, bisan daghan tinuod ang mga pagsulay, mga hagit sa kinabuhi, bisan pa sa panahon nga lutoson ta or daghantag mga maeksperiensyahan nga makapaluya sa atong pag-alagad, igsoon ayaw ragyog palayo sa Dios. Pabilin ta sa kiliran ni Kristo.
pabilintang nga magapaminaw sa pagtawag sa balaang espiritu. Kay ang espiritu dili mubiya nganhi kanato. Busa ang among pagampo niining taknaa mga kaigsunan nga sa pagbalik sa Dios makaplagan kitang matinumanon diha sa iyahang kiliran. Maminaw ta og usa ka pinasahi nga awit sa dili pa pagatakupan ni Pastor Jimenez sa usa ka pagampo. Tinguko ng trumpita ang panahon tingkok na kung sa buntag mahaya gayon siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon kung tawgon ang ngalan listo kung daan. Kung baga tawgon ang ngalan, kung baga Bala ng mga Diyos, salamat kayo sa imong pagpakiguban. Ang imong espiritu nagagiya kanamo. Yes, Ug Lord. among nasabtan ginong Diyos ang mga sequence sa mga silyo nga diin imong giablihan gikan sa basahon aron kaming tanan makahimo sa pagsubaybay ug amo mabatnan nga ang pagpangalaga dili di ay pakusganay ni pahinayay Amen. apan palahutayay. Yes, Lord. Kabangi nga kaming tanan ginong Dios anaa gyud sa imong poder aron dili kami mawala, di kami masaag, kundi dili kaming tanan magapadayon nga magatutok diha kanimo kay ikaw ra ang mag-uugmad ug maghihingpit sa among pagtuo. Amen. Salamat nga imong gitubag ang tanan namong mga pagampo kining tanan among ginatugyan sa mahal nga ngalan sa among magubuhat nga si Ginoong Hesus. Amen. Kung baga tawgon ang ngalan, kung baga tawgon ang ngalan, kung tawgon ang ngalan listo kung daan, kung tawgon ang ngalan listo kung daan. Roll, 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa syetisyentos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.